Yan. At, yan na. Yan. Anong yang hapin mo? Ano lang hapin lang? Kamusta man? Huwag mo kamuban lagi sa abroad. Yeah. Kalasa. Yeah. Yato na mong kuan me. Isda. Oh. Okay. Malit po si Jubin og tambal. Kapit na yata dito. Sayang. Ayan, very good. Ako na to ha. Ayan. Ayos na. Nya, tarong ka ginhawa. Ginawa ka? Oh, na ko ni ha. Kana, ginawa ka? Okay ra? Ha? Naa. Oh. Hindi pa asungod. Kana. Okay ra? Kinama? Huwag ko. Ha? Tapos sige daw. Ako nang irog sa doktor. Na. Anak. Kana. Kana na lang. Sige na. Eh. Kukuha lang yung ulo ha. Yato na mo me. Ha? Isda. Kaya pa lang. Lako mo sa mo. Madugot. Kumusta mo kamot ni mo dong? Madugot. Kumusta di pagkakuni? Madugot na banana. Oh. Tinggo. Ha? Tinggo dire. Okay naman ka. Okay na no. Tara na, banta na. Dito na mo kuan. Oh. Tara. Dito ta sa ila Lola Ibe. Magatutog isda. Matubog isda. Oh, nato. Ba, panguban mo tanan. Oh, ugma. Dudot po dog. Di ko mga... Asa man tong kuan. Ha? Ulan naman ni ulan. Mali man ta mga tulog mo, maghilot man ta. Ano lang kay luton man. Sige lang na. Ako ta gamay. Kaginawa magaka. Oh, langan. Ginawa lot. Langan. Di ka maginhawa. Ayoko. Ano gani? Hirap mga tulog ta. Okay, ako man ihatag sa imuhang kuandron. Siksing anak. Ako to ihatag. Ngitam to sa video. Sabi, nag-comment no, na kuan. Hilot no, mama. Yan mo ako. Sige, magkapalpak doon. Mag-schedule mo. Mato mag-kuan. Di ka biya pag matanaw. Oh, nya katalingon mo, mga ligo mo. Oo. Pero di ka pag matanaw. Iko, atagain na lang tayong bin. Ang uli na lang bin. Siyag ma, kaya kahit niya. O kanin no? May mato kay Kusgan. Kusgan ka na naman. Karuha mga, karuha sila. Lalo laki. Ma'am, naghilot na ko si mong mama, ha? Ako na ihatag ni mo niya. Kamat be.
Kuan man. Ba, oh. Dili Ya, man karon to. kay dili naman kay kanang adlaw di naman ako sa dayuteran. Buta. Hmm? Sige di pangalan. Hmm. Mura. Ano naman na? Wala man. Wala naman yun. Asa una? Ano, wala man. Wala na pinapaya dito sa akin. Wala. Ang email. Kadagko na bitaw no. Nagtuloy kayo. Matalaga naman. Tagas pag yun. Tagas gani mo ba Ito kausa ninyo. Gagmay mo sa una. Tagas kayo ron. Kani. Oh, tungod man gud ani oh kani. Diaper nimo. Oo, na yung taxes. Isipon pa mamatay. Ay, ako mo sa karang sa una. Pero mga dagko na. Langga kayo na mo isip-isip ba? Yan ang limit sa una no. Yan ang kanin bukid. Ano nga, dugay naman ko kawa mahilot. Bata, asa na lang niya ilin. Abot na po malita. May pabitaw na sila. Kaila. Bibi pa, pituig. Nakapuyo ko na sila dito sa San Miguel. Ato na ko, haturan ako dito. Utang lang. Guman o. Kuya, ito sa buang doon. Naman yung mas pista ko no. Ang gusto man siya. Ay, yung bana sa una. Papaano nila ko. Aso na ito yung nagipuyan mo, San Miguel? Eh, mura mo to siya site? Kung kahon ba? Focus na kung deliver ito. Patiyas dalan. Karon at sa pagdalan San Miguel. Sabi na kung niuban ka sa damam. Gamay ni gamay din sa iyang tiyan. Sa una kay mo kuan si ate niya patindog mag-abot ng ilang tiyan duha. Pag take niya og kuan na stundos sa tin gamay. Ayun kaon niya. Ay, bisan pagdatong wala siya gatik as ng sa tin ginagmay niya yung kaon. Buto? Oh. Ito do pila na gud bulan. Pero merong Sabado, asa taato. Gadungan Sabado, sige rin ito gabok. May katulo na gitun mong. Hoy, katulo na. Katulo na rin yun mong. Uli na ito mang. Ligyutan eh. Parang pagi permanente ba? Pag nag-chat raman ata to si ate ato na yung Sabado. Oh, chat lang. Puro naman na sa chat. Sabado. Tomorrow lagi rin bakante. Nagkikil ko yun, no? Isog, no? Kuya Joseph, punta to, bana ni Ate Nalin. Nya. Yung uban na to si Kuya. Pero malit lagi tambal.
Yan, linis mo kayo. Ilang ka oras niya dito? 30 minutes? Sobra. Ang hapit. Pero apa yung oras? Hapit oras. Hapit, no? Maluyan, maluyan, gamay. Mura man ito lisod, no? Katulad mga naanak dito sa kuwan. Agaman, wala naman. Straight na. Straight na tanan. Pero okay ng talan. Resort na. Ha? Agad siya. Asan ba ang wali sa maluyan? Upan man ang human ang kasada. Ito pahulatan na yun. Oh. Giusab nila. Gibungkag. Ito siya. Kuan gulo sa dito. Kani na. Gibungkag na to. Hmm? Kani man ang katulo. Kanang nakon sa kainit, naluto. Oh, sa mga pampers. Init din ang pampers, no? Ha? Ang sara? Kasi gusto mo talag sara o kadadlaw? Ano di ka ganag kadadlaw libang? Sa maghumay ni. Wag na siya mag-CR. Magmais kay kuan, panagsara. So, magmais na si Papa. Ganun siya. Asa mo ba rin? Kadada. Gagunay man si Papa ganun si kadadlaw. Cheers ba? Hindi ka gibabayo ano? Ay, ang ginawalan ko. Una sa ni. Una sa ni. Papunta karon ba? Ay, ilabay mo ginambulad. Wala ka mo to. Mahok na na ron. Na po kayo kauno na sa ilaga. Oh, di na ako ni-charge, ha? Tuloy. Ha? Okay, babaan na din ka na ako doon. Okay. Mang kape. Hindi ka magabaan siguro, no? Ito yung manawag inahan kalisod, ha? Nahanggit pa doon. Naku, rabang bitik na ako ang paggawas ni mo. Yan, nanaon ko ni mo. Na. Hindi sila nga. Oo na. Hmm? Hindi ko kumana sa kwan man. Sungkot. Ha? Hindi ko kumana sa sungkot. Dito ka pala magsangkot? Hindi ko kabalans ba? Ari ka kabalance? Tama. Ay, pero man.
Patong. Isa ka ba lang sa mga nakuha? Bakit na magduha? Ha? Timber, magduha mo sa timber. Ah, lampo lang to. Apo makaka. Dugay mo balik. Balik palka pa dyan kaya wa schedule. Easy. Karong sa badong, balik na po rin tanaw. Usap na po tarong sa badong. Dalag hinay. Lagi.